Ni may parinting dito na kainta yun dito sirot ti mangga. Ni. May at tituturugan na. Heh, nakita ka matlagan. Ay, kasigak man. Heh, pagsasawa man ti lukaw. Ay, parinteng! Magiling ka! Hey! Nakarigat. Pati ko lang nakaturuga. Kahit nakakidam ka ba nga men? Ay, agpapaangin lang para. Mayat nga ben. Taapres ko dito'y ruar. Nakaring ka magaya. Kita, rugya ka, tagumay. Nabayagan ka, nakayat ka kaungtan. Apay man. Anyat basol ko kang ka. Ato, tibasol mo kanya. Ay, awad amok. Gayta kalsada tayo, baybayam lata na kastana. Anya akastana? Ay, di ka man naging didiam mo. Natawa na na, insan pa yan natarimaan, naging gayta. Ha? Aywan gayam Aywan. Malagip kunday ta kalsada. Itam lang nga nalagay. Gagangay ti lumakay pari. Ada basit kabkabaunan kahit kumparahem. Kiting ka kitain na, tapno ang mum, tibagbagan. Dua ta amapan mang kita, ano kayat mo? Nabanbanuga ka ng likaw, nagkapo di tapangkag, ayaban nagpailay. Ay, umaykan. Di kan sumana o pare, umaykan. Matumpan. Nabanuga ka. Nagrigat ti magna dito'y bantay. Ay, kasta talaga. Manglikaw ka, tapno makadanon ta, kalsada. Kasto gayam. Di karigat na nung maglikaw. Ay, saan ka pa nakagudwa pare? Magnatapay. Adayo pa'y? Ay, kita dayo pa ya. Jesus. Makadanon talangit ayan ti matartarima na kalsada. Ibaga ka dagos ka dagiti trabahador ta. Parta ka na trabaho. Nabuntog na kaming kanungang trabaho, pare. Gasa mo na ito'y likawin ta dalan outside. Kasi no matulid-tulid ta nga. Ay. Nituyang ko, pare. Namin na natulid-tulay. Kapoy, di pa naglikaw na. Kasi magnaroon ni Mareto yan. Makita mo, pare. No apre naging gayta. Saan pa nalpas na ito'y kalsada tayo? Una akong kahit nagbubuntog nagitag trabaho. Ada pa'y nakaturog Ang dapat ang susugal, pare. Kitain. Ay, ungtak ida. Sige, unta kita. Anyat ararami din yaw. Imbis nagtrabaho kayaw, ang susugal kan maturog kayaw. So, ni Kapitan, nagsoldo ka. Isumad lang kaya masad amal malpas na ito. Nakastatar arami din yaw. Ay, ang trabaho kayo na. Nay, sino mo day kalakay? Pasurot may. Naginungay. Garudo, sino nga to? Ay, ang trabaho kayaw. Urayan nyo pa'y makaungitak na Trabaho tayo. Ay, darasan nyo. Apay ngagsasaibak ni Kwarog Arimwar dito'y balay. Ay, inungtak Na, apay nga inungtam. Kita ang tinaramin na iti electric pan. Inananunan. Narangrang kay matay. Kunat na muna nga agripir iti electric pan. Saan gayam? Dinadail na kitday. Jakun mausar. Ay. Hey! Apay nagkatawa kami. Apay naragsakata na pirdi ti electric pan ko. Ay na. Maragsakan Tasaan ka nga agyan dito unag ti balay. Na. Mapilitan arumwar ka nga agpahangin. Talaga Kani nagpudot dito unag ti palay. Mapanak agpariir ijeruan. Mapanak ije sirok ti mangga. Nalaing ni Kwarog Amunat inang aramid na. Na Singir ko man ni Marito yang iti utang da. Ang jak pa imbagbaga. Ibaganan nga awan kanong pulos kwartada. Na Katno nabayag sa nga utang dadaytan. Ay, nabayagan Yay! Ang dimot nga rod mabalin apilitan, no talaga nga awan pagbayad na. Di damot ngamin makamula, tawan pa'y tudo na. Imbag iti sa bali ang lugar ta nagtudon. Ay, hawin nga rod. Nagasat ti lugar ang nagtudwan na.
Pati danom, nakidate gapo itinabayag akalgaw. Ay, dayta ka, numero 1 aparikot tita tao ita dito'y world. Ay, danom. Ay, mapayag nga agtudo. Ay, awanan ti danom, ah. Ay. Pati dagiti masetas ko, ay na, aglaylaydan. Sino tinangibal lang iti basura dito igit ti paradaan? Sana siya. Sana siya. Natme! Gayam ti mga hangot ka. San nga rod asyak ko na? Inaramid naman ito na basurahan dito igit ti paradaan. Kababayin ka na iti pasaheros nga umay aglugan. Ay, Jay. Shh. Amok no sino tinagibal lang. Kasi na, Ha? kaya di mo binaga na bawal tagibal lang iti basura dito. Ni Kapitana tinagibal lang. Anya, nyantik ba na? Wine. Nasiputak idindisuna. Pagarop na siguro awan nakakita kin ko na. Ang nakita, che. Sana rin mga pagpasurahan dito'y paradaan. Kabala matilawan yan, time. Ah, ang tanda kan tubay. Eh, sigurado abalo na tinak na ikay. Ay, ang gulimot tayo latang rin ah. Marigat kimautan. Ay, mas daawak kagawad. Nagadumot ang tiyag kaiwara a basura. Ay, Kasanaw, Kapitan. Kat magsibalang matitibas basura da. kadamot umno a pagibilangan iti basura. Apay nga iti-igid pa iti kalsada wano dalan ti pagibilangan da. Ay, Ano dinilaw ko iti na minsan ni Marituyag. Eh. Ta nakita ka nagibalang ka nagiti basura da. pero bangla dilawam kagawad. Ambom ti sumbat na, Kapitan. Kanya nga iti sumbat na kagawad. Apay ngay kano dagiti tanod kan kagawad. Kan uray pa ni Maribanang. Kat agibalang dalakta kano mat iti basura da. Iti uray sa dinaw. Ah, na. Itatla na mo deka. Ah, kasta ka di, Kapitan. Oo. Si kalatin na kamo kagawad. Ay, nupod no madeta. Jak itulok na tangan arami din ka, nay. Oh, kasla dayjay niya, Kapitan. Oh, dayjay ni, nakakalubong alakay. Makita mo? Wan, makita ka, na. Kanya nga din patulid na iji-igid ti kalsada. Ay, Basura dayjay, Kapitan. Kanday ta alakay, katawan sa balay, no saan ani kabadong. ay. Sana mapalin dito yung arami din na. Nakasalita. Kasta ti aramid da ka ni Marituyang. Ang sinsinublat na nga agibal lang iti basura, iti igid. Ay, naibiling ko man yung basura sa nasakaw. Ang gabi na ka. Ay, paran. Si kabagayan pa rin. Bye-bye. Nakita kay naramid mo. Inaramid ko nga. Ti panangibil lang mo iti sangasako a basura dito'y igid ti highway. Ay nakita. Nakita ka mismo. Iswa di ka aglibat, Ay kahit nasaya at mitano nakita, pare. bawal ka gibilang iti basura iti igid. Adda ordinansa tayo, maipapan iti data. Amok bawal pare. Ken amok may nga da ordinansa tayo. Apay nga ron nga ramidin pa ilangay. Kaya't mo tapagmultahan ka. Sakbay pagmultahin na pare. Pagmultahin pa'y mga raw, ni kwaraw. Abas talatan mangipuruwak iti basura na, di tating nga ti highway. Anya! Ay, ano pa managnag mo iti data nga pagbagam? Nakita pare. Amok ti aldaw ken oras ngay narabid na. Naa. Ay! Isa na mabaling kanyak data. Itag man no kabay lang mabagbagan, ken pagmultahin, dagiti kabagya mamangtungar iti ordinansa. Ha! Che, kita ano sino ti mas asidag diti paradaan. Ano ba Ang galgaw. Nani. Che, makita na di basura diti paradaan ah. Ay, unag sunod namin ken kalinisan. Nagsilsil po na araw. Kwaraw! Abay ang kay. Na, samot. Kanya dayjay nga angot. Anya nga angot ang kay. Awan mo ti maangot ko. Ay, nagpangsitan. Apay, di ka aglinlinis
dito. Ay, kuha kapitan. Ada ngil-ngilawan basura dito. Igit ti parada niya. Suti maangot ko. Kuang kail. Anya ako Ibagam nga minin na. Siya di ibaga. Anya ti kaya tiyong ibaga. Ibaga mong chip. Ay, kuang kail. Dagita basura kat imbel lang niyan ti ditawi. Anya? Walang kail. Ano kasta? Punaw, di nakadanon kanya kada kayo akakabagyak ti agibel-bel lang iti basura? Ni Chip Kwaraw, kayo di nga ti kalsada tinangibel na, kapitan. Aguling ka man sa ukasaw. Among mabawal ti agibel lang iti basura dito. Ang mukhang kail. Among gayam, among pa'y nga adda ordinansa, ang nga magibel lang kalata. Walang kail. Ken apay nga inaramid mo? Among bawal. Amok tisong ba na dahi ta, kapitan? Agsawa ka man ay. Anya tisong bat na usay. Angkel nakakano nga main. Isu nga uray bawal, aramidin na lata. Kas day. Pues, siya nga angkel mo timang tubngar ka. Siya nga angkel mo timang multa ka. Apay nga yan kail. Agmulta ka. Kadaglinis ka, kadagiti basura. Agruam kayo. Lisan. Ay sos, di ka glibili-bili ta, Chef. Di nakmaala iti drama. Kwaraw. Apay asya kalangin ti madusan. Uray kumamot niyan ti banangan. Apay ni Kwarog. Agwalwalis mat ijay igit ti highway. Ay dosa na day ta, gapoy ti panangibulang na iti basura, di ta tengate kalsada. Ha? Dinusam ti kaanakam? Ay di ka lamasyan mo. Pinagwalis mo pa ay. Apay akasya, kat di na mo asurutin ti paglintigan di ti barangay. Amin akabarangay ako, ken kabagyak, no agtubngar iti lintag, ay madusa. Anya ti kunam inteng. Isu nga oresi ka, naskan nga agmulta ka. Siya nga asawam pagmultaan. Oo, Na, tinuggar ma, ti ordinansa ti barangay. ay awan tinugtog ka. Ay di ka man naglibak si kabanan. Na, Ada nakakita kan ka iti naramin mao. at, Isu nga community service ka, kas multam. ha? Ay, namnamin lang matday jay. Pagmultaan na kideng. Ay, uray pa'y manam na minsan. Basta tinuggar mo. Ay, madusa ka. Tapno di da katulada, dagiti daduma. Ay, awan nakakita kanya. Kidi naramid ko na jay. Ha! Anya nga awan. Aduti nakakita kan ka. Isu, dagiti bumarangay ka. Tuladan dan kaya ramid yun. Ada ayamang. Ada! Na, Ni ko man matuyang. Tinulad na tinaramid mo. Ken adu pa itinang tulad. Six. Apay day tawalis nga igamaw, maribanag. agwalisak dito'y paradaan da Kwarog. Ayun, maray. Nasken awalisam dito'y paradaan da. Tanagbangsay. No apay mga min ang nagbalimbutin apang basuraan ikaw. Ay, dayto'y tidusak, maray. Iso adi naktultuladan. Asinaw tinangdusaken ka. Ay, asino kumapahingay. Niinting Anya, di nakapinasensyaan. Ay, pinagmultanak pa'y Ay, binayadak ijay barangay hall. Ada resibo na. Iso awali sa tiimbel ko a basura dito'y paradaan. Tapno saan nga agungat ni Intay. Kumikita talaga ni Kapitan. Sigsiguraduan na at talaga ang mapanak agwalis. Alamaray, ingka nga rudong tanay nakabanikos. Awanan di mading angot dito'y paradaan, Chef. Preskon ti angin dito'y. Sana nakababaeng kadagiti umay nga babalasang. Saan kami nga umisang-isang dita? Ha? Apay kumangay ko no nagmayagay makitay no nalinis ti paradaan, Chef. Nakita mo titay, imay nagwalis dito ni Kapitana. Oh. Di mo tayo nakita. Ang nagwalisak ijay kalsada. Ay wala ta dabasol mo. Ay na, himbagi din tadi ka tinultulan. Nawanin ti karga ti walit ka.
Ay, sigurado puro resibo na itan. Pinagbayad ko iti multa di kakaiso na, kwarta. Ay, nang bagi din. Tadi ka tinuntulad. Naibos ko mamati kwarta ka pinagmulta. Ay, Apay ba daw sa dino ti papanam ka nakaigam ka iti walays. Ay, kat mapang kumalinisan na, dyan basura na imbalang ko di igit ti kalsada. Nariga tayo, nagmulta Ay wan, naungot ni Kapitan ita. Pagmultaan na, kan paglinisan na dagiti agibulang iti basura dito yung kalsada. Sa pinangina ti multa. Sayang magbayad ka. Igatang talaangan ay iti sidaan ta. Uri si gamit yung kamuwalisan, yung basura na imbalbalang mau. Kasapulan pa yaya. Apay, kaya't mau, tiyak multa. Pangalaak nga iti kwarta. Mala, aggidan tangarudan amapan agwalays. apay nga agap apa kayo, mat? Kasano mga main kapitan nalaw-lawa mo ti kayat nawalisa. Malugi ka? Nalawa ti winalisar baray. At ado mga minti, istoryana, nung di pa nagwalis na. Dahil tala abanag, ipagapaan nyo. Adyan ti kaya tiyaw, agmulta kayo. Pagmultaon ni Badong, kapitan. Si Katerumbang nagmulta, ito nareklamo ka. No di kay latag tinunos. Talagang agmulta kay Adwa. Ha? Apay ngayon mo pare. Saan nyo ang malinisan da ito'y rinugitan nyo aglawlaw ti barangay? Ay, ulitak manan Ulitak ti ordinansa ti barangay, maipapan iti basura. Ala, apa ngayon purwa mo mulata ti basura mo, hindi tatanga kalsada, Chet? Manang ngay ko ma. Awan mo't nakakita. Kasi ngay, nakita ti naramid mo. Sikarang may. Awan mo't sa bali ang nakakita. Mudangay sa bala nakakita. Uray man. Kapitan mo ti anggal ka. Sa bagay mo kidya, awan mang dilawking ka. Kapitan ti angkal mo Mabutang da ka ni angkal mo, kapitan Una. Oh, Pada senda ka dil-dilawan tayo pulong kay dakin anggal ka. oh, Ungtan ida ni anggal ko kapitan. ay sus. Jaka ti maungtan. Isulti na dil-dilawan na. No di mo kahit nga ipulong ka kini anggal ko kapitan. Mas dawak itay kinitata ba daw ang anggal. Apay aya? Kada ka din nakaskas daaw ka ni Pari Badong? Napanidyung ili ang kaslaping piman. Ha! Ay, agure ka. Anak kahit mo asawan iti pimpimon. Sana nagsukat. Mas dawak hindi baga ng ago daw. Na. Ay, nga tinaknakan na. Taago daw. Asaan nga agsukat? Imposible na no may turad natin mapanagpalama. Ay, ikaw mampay. Ay, hindi nga tati makagapaw. Saan nga taan nakaroon ti kabaw na? Oh, Ang mga nagkabaw magpaiso ang kail. Nalabit nga ijay bangkag kumati papanan na. Ay. Ang ijay mo't paradaan, tinaturong na. ang mga nagkabaw siguro. Condolensi pag. Diyak magtanabutan ni insan. Condolence! Sino ka di tinatay? Kunak manunatay ka nun ni insan. Kuna ni Badong nga mabantayan dito'y barangay hall. Anya! Ay, ang gamitin kita dito yung barangay. Anda kami dito. Bayang. No kasta, saan anatay ni insan inteng? Ay, saan? Ay, saan ang masakit? Kasano ko nga anatay? Kanubol din sila mindua ngayon may dimawat ni Badong ititulong taimbaong kanon insan. Mo di Badong Kaya't mo asawan. Ay, apo, ni Tata Badong. Ititulang. Wani pag, kunak luwag pa iso ang masakit ni insan inteng. Andot na tao. Ay, apay nga ang kadimawat ititulong ko ni insan ka. Ay, salbag na ito atao. Ay, kuha nga mi pare. Dahil kuha. Ay, nagalas na aramid mo. Indaw dawatan na kidin ititulong kat sa anak mo't ang masakit. Ay, kuha nga mi pare. Bayadak to. Tinala ka kwarta pare. Nagastos ko nga mi pare. Ay, salbag ka ba't? Ay, limos kon ka, ti dinaw dawat mo kastulaw. Limos ko na pare. Wala! Limos mo ti dinaw dawat mo. Ay, saan mo nga ulit ang timapan dumawat ititulaw? No di da kamot imbaon.
Ay, loko ka. Wait pare, sana'y na maulit. Kung no di mo maamwa pare. Daya kalukwan adilom tao. Ay, sus. Magtino ka na, pare ba daw? Laklakayan kan. Ngayon pa'y nasaya at nga aramid mo. Ay sus marikwanan. Anya tinagbalbalinanan dayto tirsinam na abot-abot ang matan. Ay, ado pa'y tinaperdi alako, maray. Isugayam di mang mangagmikin ni badung ko idirabi ang agpukpukaw. Inubor-ubor dagayam to'y tirsinam. Jakon rim-rim mo, idirabe ay, tamabuto nga. No ang bukla ko man, sino nagijay. Ay, di mo am-amaw maray. Saan ko ida nga am-amaw? Am-am mo ida ni badung ka. Am-am mo na ida. Am-am mo na. Damagam tao inton lumabas dito'y tirsinam nga agak po iya'y bangkag. Agner-nervyos ak, Chip. Ay, sos. Ano? Sabi nga nervyos ka, ha? Kasano no makadanon ka ni Kapitan Ginaramid tayo dirbe ay? Sino ko matimangidanaw? No ngayon na nakakita ka na tayo. Naman! Oh. Danag mo na yan. Ay sus, agkabak-kabak, Chip. Dat no may katday ta nervous mau. Agiinom tayo kitday. Gumatang akpay ka di Tersina ni kagawad ko nang. Nagado di ta tersina pagkatangam. Ha? Nalaklaka pa'y tilakot ang arak. Ay, una niya. Agawit kan sabi din pare. Ay, una. Tanin, alpasan ti jutik dito barangay hall. At nga mingket mong istoryahin king kakay. Ay, jangan dito. Nadamag mo ka din. Nga inuburda. Jitersina ni kagawad ko nang idirabe. Aha. Chismis day ka, no, magpaisaw. Agpaiso pare. Oh, Istoryahan kaya mo dito kismes. naawa mo nadamdamag ko. Siya ka mismo, tinakakita pare. Ay, anyan ka tinapasama. Mayat tituturugak iday. Rining nak ni tuyang kao. Kahit Nakita, kabarbar sa akin na, titersina ni Marikwanan. na agure ka man. Diretsaan ti kaya ka. Sino dagiti nakita anang barsak? Oh, Amok nga sino da? naa. Sino nga raw? Ay talaga kaya't mo maamam mo na. Ay, nauna yun, nagkulit. Isungarod nga ibaga mo, tanay makaungit ako. Dagiti tanod mo pare. Ay, dagiti. Anya? Tanod ko? Iso may, dakwaraw. Takaraman pa'y gayam ni Kwarog. Why, isaw ti pan nakapresidente na. Iyay, ay naglukon na dyan tao. Kunak man nun na saya tiar aramidin ha. Puro mo't gayam kalukon. Inan-ano yung titirsina ni kagawad ko anang, ah? Sumumbot ka na. Apay sa ngay. Sika mo tinangirugay. Sika tinangibagang aramidon tayo dahi jay. Hey, sumumbat kayo. Binarsak mi di tersina na. Sakmay. Apay abinarsak yaw. Di nagayam kayo tagpautang iti arak. Simong bata ko, Chip. Uray balo na tanak ni Kapitan. Kunak lagron-ronda kayo itirabi. Ay, kuha Kapitan. Kwarag. Sikat ti kayat ko sumumbat. Ay, kunak mo siyak manan. Di ka sumana usik. Kwarag, agpudno ka. Dakas ti agululod na. Agpud mo akaon. Agininom kami kadagiti pada katanaw di tirinabi. Ay, naikatan kay sa amin at ano dahil. Ay, saan mo Delikado, ka? ano na? Balo natin na kami langang. Saan na kami ngay katang? Huwag agpaiso, Kapitan. Saan mingaw ulitin ang dayay? Kensyakan, Kapitan. Tasyak ti kang runaan ang mapabasol iti napasama. Taali nakwak latay da iti arak nga oray no iti rabi ay. Nasayata na amiris mo dahi tabindot mo kagawan. Ay, siyak ti akin ordinansa. Siyak mo lang tinangtog nga iti ordinansa. Abawal ti aglako iti arak. Nang runa no iti rabi ay. Warningan ka. Wag, Kapitan. Aklo na kabigdot ko. Pakawanan ko ba? Papanam apo. Nay, yung tugot mo matipalsiit mo. Nakagpalsi titibil ni tapong. At danto isang pet ko nga do akan naway. Mapana kaya kataltalunan. Pay, amo mati agpalsiit. Ang mukha apong. No kayat mo. Mangiparabaw tayo tilata di taulom tapalsiita. Ay, di nakiramraman na pagpraktisan. Nungay timulagat ko ti matamaam. Sana pong.
Jay lata ti palsita. Sana ti rupam. Ay, di nakiramraman ko nakmadan, buyay. Ay, madisgrasya da tawa di na oras. Kakaisunaan na taer da ito'y apong mo. Ha? Natar ka gaya mapong. Na, Kamamok ita. apay, sa anak-anak taer nga apong mo? Ay, nataera. Tayo kang kay ti kwartam. Ha? Sige ka nakapong. Tapos si kati kataran nga apong ko. Hindi nga dak iti darami. Tagpalsita kiti kanaway. Agarudo kat iti nabunton agarami. Siring at anaimbag. Tapno matamaak. Ibiyat ko. Sino to Apong badong! Apay, nakakulob ka di tagarami! Happy pinalsiit ang tipatong ka. Ay, salbag ka nga, Obay. Ha? Handa ka manggaya mo nito kabildatan. Salbag ka. Hanay. Isuri apong! Kunak mo sana tao ti kuti itilingad ti garami! Inakibaga kiniapong mo, tinaramid mo. Tapno pagawitin na ka, hindi nagkapam. Ha? Ay, salbag ka. Ay, nagsakitin tipatong ko pinalsitan. Saan mo ibagbaga kini apong inting, apong badong? Saan ko mat ngayong gagara? Abay, hindi na saan nga eh. Ay, diyak mapalabas ti parang palsihin mo itipatong ka. Salbag ka nga, Obay. Itarong ko ti apo ko mabastos, pare. Ah, Pagawitan, hindi nagkapam na. ay, apay ka di paray. Ay, inaramid ti apo ka. Tapay nga agungungot ka. Paya bampay, tayo dyan nga po ka. Isaw, ti pagdamagam, noon niya tinaramid na. Awa nagsursuro na dyan nga po kong pare. Ay, pasensya mo. Ay, ikaw. Bingiram. Di na mo tararamidin na. Ay, saan ko ang mapalabas tinaramid na? Ay, na, hanggang gaita. Nagsakit pa lang ti patong ka. Limitan pa yun, pare. Gapuanan ti sinalpag nga ubay. Bala, tugaw ka pa. Ay, bakti apo ko. Apay apinal si Itam ni Paribadong. Saan ko nakita ni apong badong, apong inting? Nakakulob nga miniti garami. Apay nga may nagpalpal si It ka ijay. Kanaway ko matipalsitak. Jak amo nga dagayam ni apong badong agsilsilo iti manok ijay. Ay, ay ulit man tibagam. Agsilsilo iti manok ko na. Una pong, hindi na minsan. Puraw ang manok tinakita ka na silwan na. Yung kabil na iti sako sa nagawid. Iti kalman, nalabasit akawitan tinasilwan na. Insako namanan. Ay, my goodness. Sa kagayam tagtaktakaw iti manok pare. Ay, nagalas ti rabid mo. Gusto lang, ti pa nakapalsit na itapatong mo. Tapno, maamuan ti madinga rabid mo. Ay, bayadam amin ang manok anang pukaw. Ado ti manok ko anang pukaw. Pati manok ni kagawad ko anang. Ay, nagrawat ka iti manok. Apay nga may nagpukaw-pukaw na kita manok ngay balay. Ay, basta bayadam. Hindi pa yan naibaga ni Maritoya nga gisang sangpet ka iti tumatayab. Ang manok gayam. Ay, multa ka. Ay, intay. Ingkan ija ospital. Ha? Aday jay ni Kwarog. Kastate ko na ni Pari Guryo. Ospital? Wen, na-aksidente da kanu kan ni John. Sigon kan ni Pari Guryo. Nabartak da Kwarog kan John anak ka motor. Anya? Ay, daytan, ibagbagak inteng. Tasubag damot namin. Daytalag barbartak ti aramidan da. Anya ngay ita. Anya nga ita kinapasama kada kayo adwa. Naimbag tasan agravity na pagtagyo. Kapitan, nagasgas tayo sa akak. Nagsakit tunay. Kaluray tayo rupat. Nagasgas nga paiso nagita pintor yun. Kaya sino nga iti pabasulin niya? Yang ngayon. Sino nga iti pabasulin? Nagasgas mo ito yung rupat. Nagraman ti sakat. Yaman kayo takas talat na pagtagyo. Yang gail. Awan ni katang miti agas may. Makamu kayo Binagbagaan kayo itin. Aliklikan nyo tagbartag. Ang subag kayo. Anya nga ita tinapasama. Ang gail. Awang kwartag. Awang pagbayad ko dito ospital. Ay, aday gatang mo iti arak. Awang pagbayad mao. Tulungan na ko ang gail. Uray siya kapitan. Tulungan na kumayot.
Sige, silyap dagiti matmatayaw. Uray siya, Kapitan. Tulungan dakmat. Awan mo't kwarta. Sige, tulungan kayo. Namitimay sa kondisyon. Kondisyon. Tulungan kayo. Guminton agimbag kayo. Agpaay kayo kanyak iti 3 months. Ha? Kahit nasawan, agbalin kayo akatulong ko di bangkag. Anya? Wan! Sakti magpakan kada kayo. Basta agbangkag kayo para kanyak. Kain! Dahil ito'y taramidin niya. Tapno maliklikan nyo ti arak. Ay agbangkag kayo. Uwan ka. Umanugot ak. Very good! Sumiti talo ang bulan nga bangkag kami para kan ka. No kasta, panawan kayo nga ron dito ospitalin. Makamu kayo ni iti gatang yung iti agasyo kun babayadan nyo. Sige ang kain. Umanugot ak kaon. Uray siya, Kap. Umanugot ak mat. Very good! Agpay kayo kada. Agbangkag kayo iti 3 bulan. Kas sayaw. Taas subag kayo. Ay, Narika, talaga asaan ka anabigbig? Saan ka mo't akasta, ide? Ket, manungay mat ngamin atawan ko ni di abroad. Nasurok sa mat-alima atawan mon ijay. Nagtrabaho apa di parlor di Hong Kong niya. Ay na, jaklaim pagarok nga agawid kan agbaliw tilangam. Ay girl, ayan nan nga di gayi mo analay nga aguyaw idi. Ay, si Bibiyag Pay? Ah? Ni Kumari Wilma? Ay nga, adapay ayo sa bali analaing nga aguyaw dito yung lugar tayo. Kat na isulaang mo? Ay kat, aday dya balayda. Oh. Kita mo. Nakatanaw manen iti ayan titawada. Ha? Takada lumabas iti balayda, uyawon na. Ay na, isulat tagaya mo ti arahamid na niya. Wana? Apay, inuy uyaw na kamat ide. Ay, grabe To the max, ti panang uyaw na kanyak ididay dya babaita. Ay, anya nga iti inuyaw na kan ka. Kat, ti kulor ko kanu Bardangi sita kanunay. Ajak bagay ti agbalin abaklita. Kat, pimo daw kamat itan. Ipakitakan ko api mo daw akon. Padasak man mati aguyaw ita. Uyawom ni Wilma. Uyawak mat ata inuy uyaw nak idi. Ipariknak mat kan kuana. Nukasano kasakit ti mauyaw. O sige mare. Mapanakon. Ay, sa dinong iti papanam. Agrampa ak di tasangwanan ti balayda. Kumari Winnie. Ay! O, sino daw yung nakapudpudap? Hello! Nakapinpintas mo mas asidang. Baklan samay. Hi! Ha? Ricky! Pare Ricky! Siga ka di daytan? Hoy, anya mo Riki. Rika itan tinagan ko. Anya? Nagbalin kan Arika? Ay na, nagapuak ijay Thailand. Napanak nagpapintas. Aya! Isumat lagayam ang nakapudpudaw kan nakasiksiksikan. Ay na, nagbasit mo't kanday tasikat mo. Basbasit ng tisikat ko. Ay na, umunag takit din di tabalayo. Tapno makabagi storya ta analain. Ay, wes ko kaya ti mainitan. O sige. Ita, tanausawan kay Adwa. Kwero. John, kasarita kayo man. Angay. Anya ti bagaya o, Kap. Ulit ak man iti mang bagbaga kada kayaw. Saan taon ang maulit ti naramid yo kumay jalamayan? Napan kayo naginom ijay na? Basit lang matininuming kay. Anya basit? Ay, na kayo Adwa. Dumag kayo iti balakan mo no? Day. Huwag ka di, Kapitan. Huwag kami. Ay, liklikan tayo kumatag Bartek. Numapan tayo iti lamayan mo no anyaman apaskan. Tama nga, no adamang tutup kada kayaw. Ay, dakis kayo, day. Awan makaitulad amang tangran kada kami hanggang. Daa. Kayak mo asawit. Di ka dumag iti pa magbagak. Ay, no di ka dumag. Bahala ka sa buhay mo. Na,
At dagayam dito lamayan dakwaro kanjod. Huwag nga rin. Sapay sa bali ti Jarda. Ay, awan manan. Nakainom da. Sige, nagiinom tayo. Nagdarak di tayo eh. Sos, Hoy! pasanuday tayo. Inom tayo. Ay, sus! Ang pasok manan dakwaro. Ay, makapasuro na talaga na kita adwa. Mangibabain ka. Kanta tayo. Tingka naman ida. Nakababain iti pamilya tinamakayan. Sayaw! Sayaw, marog, sayaw, marog, sayaw, marog, sayaw, marog. Ay! Sarsala kami tundit ako, Aram. Ay, kan, si Kalakay. Uminom tayo. Uminginom kayo manay. Kumay ka kita. Namukmat lang ang kahit mo tiyarak. Ayun, nagtikastala ko, Aram. Perfect ka talaga. Nagatu kita sa umaw. Duraban ka to, palak lang yan. Anya, ayawan respeto ba? Hindi ta. Waraw! John! Oh, kapitan. Uy ka, tagsa tayo. Okay. Ay, gusto na ikan. Sumardeng kayo nga ginaw. Nang runakit nagngalaw-ngaw kayo. Lamayan din. Ayan tayo. Makipagladingat kayo mata. Hey, Kumay ka kiti tagsat ka. Awanan paray. uludan tayo man ida nga ipanaw dito lamayan. Nagtabara ko ngayon lutaw. Antay tatitir mo sa. At asukar na daytan. Ang basit lang. Ay, sige tagkapiak man nagpaiso. Ay, nang runakit nagbagluti barakaw. Ay, na. Nabaglo ah. Ay, Mayat ang kay. Huh. Ada. Mayak makikape. Kaya tapno kasarita ka. Ha? Nga men, mangibabain ka kaanak ka. Nay. Kapay may. He. Di maray kayo iti pabunyag ijamyanan ni Kalman. Ngim nabartek kayo kanaw. Kung amin ang kay. Asino di kanwa man nabartek ngay? Ni John. Jun! Ay, day tati madikada kayo. Dumaray kayo iti may sapaskan ngim agbartek kayo mo't ijay. Imbag ko man, no saan kayo papaanawa? Kung amin ang kay. Ay, ada nang idanon kanyak. Nagriryaw kayo pa'y kano ijamyanan iti Kalman. Nabatak kami nga raw. Ay, dumag ka iti pamagmag ako araw. Eh, no dumaray ka iti paskahin. Eh, saan kumamit nga day tabartak tiyan mo? Eh, mayat no tumimtim ka lay arak. Tagagangay day ta. Basta saan ka ngagbartak. Nagruna pa'y tagnut motor kayo. Uno, agmaniho ka iti tricycle. Nanadak matanggay. Ah, di mo may bagat ti disgrasya. Iso ati kasayatan nga ramidan. Eh, di ka agbartak. Kin asus, nakababay nga agbartak ka iti pasken apapanam. Kalpasan na, agwala ka ijay. Gati ang kay. Si kamot lang ti agsaya, no dumag ka iti pamagbaga. Kami makilamay ang kay. Kadwak ni John. Ingkay man ijayin nga agbartak. Kasta teramin jo. No kaada pasken ken punson, wano lamayan, wano kasaran, ke mapang kayo. Kami ha. Mapan kayong tupay. Wala, sa anak ama pa nagbartak. No di ke tumulong nga kiti trabaho. Saan kami magbartay? Aha. Kasta kayo makanijon. Imbes nga kayo tumulaw. Ngayon kayo magbartak. Nang runata, papaanawa kayo pa. Da kayo matanti istaring. Nagragsak kami lang may tanggay. Di ka man mangibabay ko na. Denggam tagiti balakad ko. What? Liklikan niya ti agbartak. Nang runa no ada papanan nyo apaskan. Gamin, sa balik yung ramedyo no kasta na bartek kayo. Nakakahiya. Unang kay. Agtulnog kami. Mariwilma, iso ni Pari Ricky. Ricky, idi ko na. Tapno na lawag. Awan. Ha? Ni Ricky, anak ka ngir-ngir-ngir asirani ko? Si Kadaitan? Ay, makitam da ita nga ugalim. Kimarkaron sapay kati panaguyaw mo itan. Ay, awan nga ti makaiturad amang dilaw iti kasta nga ugali na maririka.
Pwes, ada akon. Siyak ni Ricky, ngemri kaitan. Ti kapipintasan a balasang agbibiyag ita dito'y lugar tayo. Sana pa alpas. May mga agsawak pa'y. Ado pa'y tituloy ti baga. Iso ka na pimuskol, di tanangisit abibig mo. Tanakawi-uyaw ka. Anya? Naglaing ka nga aguyaw. Saan kamot nga rod na pintas? We! Hala! Good morning, Kumari Winnie. Good morning, Rika. Ne, abi ngay, isulaang magtikinablaawang. Ay na, saan ka akaraman iti kablaw ko? Nakauyaw kan tumit? Saan ka apod no a babae? Di na ako mabigbig. Ay, Kumari Winnie. Yamamunak man. Wan, Maririka. Mari Wilma, iso ni Pari Ricky. Ricky, idi ko na. Tapno nalawag. Wan. Ha? Ni Ricky, anak ka ngir-ngir-ngir asirani ko? Si Kadaitan? Ay, makitam da ita nga ugalim. Kimarkaron sapay kati panaguyaw mo itan. Ay, awan ngamin ti makaiturad amang dilaw iti kasta nga ugali na Maririka. Pwes, ada akon. Siyak ni Ricky, ngemri kaitan. Ti kapipintasan a balasang agbibiyag ita dito'y lugar tayo. Sana pa alpas. May mga agsawak pa'y. Ado pa'y tituloy ti baga. Iso ka na pimuskol, di tanangisit abibig mo. Tanakawi-uyaw ka. Anya? Naglaing ka nga aguyaw. Saan kamot nga rod na pintas? We! Ay! Kasta akmat idi inuyaw na. Urayak na nagrong-rong nga am. Jack pa'y nakaturturog idi an. Idarong ka! Di ka garom. Ipabarangay ka! Okay. Ay na, amo mo ti kaadwan ti ugali. Sige na. Agi pa barangay ka. Ibarangay na. Kauyawan ka di sangwana ni Kapitan. Oh. Ay na, kapitahan, pang-asim ka di ah. Diba dong ka, masapol na titulong ijay bantay. Agpaiso ka diti bagbaga mo no joke online. Ay, ang paisaw, kapitan. Di nakman rabakan ta. Ada ngamin papanak. Ang paiso ti bagbaga, kapitan. Apay, saan ka makonsensyan? Agpaiso ayan data. Ay, di nakman lasto-lastugan. Makita, iwas-iwas ka. Eh, pangasim, kapitan. Pangayab ka itik. Mga yabak itikutol. Pangayab ka itik kadwam ang mga witkin ni Badung Kau. Anya ti aramidak no rabak man data. Nadakin ka day tada kapitan no niya tiaramidom kanya. Na ano ayan ni Paribadong Ijibantay Mountain? Natin nag-ijay kayaw. Ha? Kapan na ngayon tayo bigat. Sus! Saan mo ta na sumangpag? Ha? Iso ang sinurot ka. At ijay, natin nakaida. Ay. Saan makapag na? Ay, dusain ka no ilawlawan na kami ang mapanijay. Nay. Paiso te bagbagak kapitan. Ikaw. Di mo ba't bagdagan ti sa... Ay. Bales lang, Jay. At damat ng sapatos ma. Nangina day tao. Mamatay, anangina day ta. Nangina nga ro. Pili na. Kita, at ang sapatos ta. Kanya ko mapampanunutom mag-check. Itagar ma. Agaran! Ay, gunsa! Kahit kunay ta. Sa dino ay tipagarman ta. Ijay ini tado tinapipinta sa babalasang ijay. May mayat sa ijibugyas, Jay. Ha? Ngayon sige, padasan ta pa ijili. Napadanangay. Awan mo ito niya sapatos ka. Paray! Parang may hinahanap ka. Ayun, paray. Yung bilag ko man na sapatos ka. Awan mo dito yan. Maganda yung taray ti manok. Unod na nangala. Nagdansa nga, paiso na nga la, paray. Ay. Nangina nga minta dyan sapatos ko kay. Sa pa'y umay ka kumaawisan. Mapanta ijay ili. Papayaya, paray. Nagtaramidan ta nga dyan ilay. Intag happy ah. Ha?
Haginom tayo dyan, pare. Oo. Mag-chicks pa tayo kung kayat mo. Ito may atin nugas na, pare. Ngam. Kung naman mapukpukaw dyan sapatos mo. Ay, yun nga rin, pare. Kasanungatan nga Oras sakto pa'y katawan dyan sapatos ka. Binulod ni Kwarog nga paspasikat na ka daw. Hindi na pa insubsubli. Alangan man nga chinilas talata na mapan. Ay, kababain na. Kapitan, nagchinilas, iti adagalot na. Ay niyan po nga ti may bagadag iti makakita kanya. Oh, Ay, kit sigurado akatawan na ka, pare. oras si kamit pare. Saan na mabalin nga chinilas ka? Pangkis pa'y ba't ti chinilas mo? Win nga raw. Ay, sino nga tayo nga mintin nangala di sapatos ka? Awan ka no ni Kwarog, di ta paradaan da. Na, apay napanan namanin. Kano ka sa pula kon di shoes ko. Ay, nagpaili na ka no. Kadwa na jay tanod abarkada na. Ay, unay mo din. Siyak tinawanan iti sapatos. Apay nga min ayat ay pagpabulod mo ti sapatos mo. Napan na nga rod innala. Ita, agrekla-reklamo ka. Sapayad ako mapapanan mi ni paribadong ka. Nay, Sa dino ti papanan nyo, taapay amasapon nga agsapatos kayo. Awanin niyo plano tang agpaili, pare. talaga nga awanin. Tawan mo ni Kwarog ang mga subli iti sapatos ko. Kinawan mo niyo sapatos ka. Talaga tinakaw dansan, pare. Binirok mo. Talagang wala. Uy, pare, awan na talaga. Tinakaw dagaro din. Ajay, sus mo. Dagtatakaw iti sapatos ito lugar tayo, pare. Ay, anda mo dagitan. Nagado at takawan da. Di pala sapatos mo, may. Uy nga rin. Nangina ngamin, pare, dahil sapatos ka. Nangina. Ay, sus. Sapay makakankanta ko ng video kay. Ay, mamuak lang no asino tinangala dyan sapatos ko. Makita na. Ay, wala. Ipalapal mo man bulan. Check. Saan nga agaw-awi din? Tapayasan. Kat nakaaram tamatay. Wala. Di ta mo napasong ba't dagiti inaram ta? Sungbatan datay to nagsublita. Nakasapatos ta ngamin itinangina kay. Mala. Nagawit ang aruday. Ta isublik da ito yung sapatos ko kini ang galgaw. Isublimot da ito sapatos mo. Sino gamti ng buludan? Ang buludan na sa asawang may. Kukuha da ito, Chep. Ako'y agbubuludak. Kukuham da ito. Gawin. Ha? Kat nawan sapatos mo ito tawan ni gatang mau. Ha? Ay, bigla nga adanat nag-ijay lang kwarta. Ha? Oh. Kukuham gam da ito sapatos. Imbag ka pa ita dahing gatang mau. Ay, usarak tumanan inton sumarono nga umay taagaram, Chep. Lati pasahero ko dito, ako pa bra. Mo la pasahero sain, aldawan. Kusip, uray kan sa may tipasaheros na. Ay, uwin tata ba daw? Ay, aglogan ka kaday. Sikati buwi na manaw, no aglogan ka. Sana nga adlugan. Nakita na itasuot mo sa sapatos. Isungay na sitgan ka. Ha? Isuday ta, di sa pulag ka sapatos ka. Aha, agbibig-big ka mo, tata ba daw? Kanukukwa na ito eh. Kukwak na ita. Kukwa kunak tumagang kanay. Ginatang ko na ito itinakangin nina. Kaya't mo, apanagnagat, akukwak na ita. Alamang raw. Panagam ako kwam. Kitaam na itadapan na. Apay, mate. Basta kitaam. Apay nga tayo. Na. Ada mo nakasurat. Wine, batong ditakin kanawan. Kahit ditamad makingkan ni kay kaburlisan. Ha? Kaya't nasa wine, kukwak na ita. Ay, ada mo gayam nagan na. Isumay. Ay, Kukwak na ita. Alay, katay. Isublim ka niya. ha? Ay, kwa. Ay, ulay. Ngapay nga. Ada mo gayam nagan na. Loko kan. Tagala ka, itisan mo ako kwa. Nakino nakita. Gayam man nakabilag. Di nalakaon. Ay, itarum kan sa. Ay, tataba daw. Saan mo da? Di nang idardarom. Diyak kaya't ti mabitay.